Sus, ahak man ka, darling. May malang ka mo shoot o gabi eh. Di ba shoot dire? Pili daog mo gapon sa ating basketball. Siyempre na ba eh. Igor ko nakapalit kung sa kasakong bugas. Wow! Kaya buhi na sa kong asawa. Tahigo agin ni mo ng basketball eh. Natural, wa pa ganin ako giit sa gishoot na. Iliba ginako ni mo. Ang Sakto nariya? ayo ba kay mura sa tagmanog basketball ro. Kaya ito mga puyo ba mga music kabiya sakto ba sahit ba. May kanya gyud. Yaw kare sa tadere. Naasay tsurahan yun. Wow! Kare sa tadere. Pagkagwapaha. Sa mundi ko na ng istorya. Pagkagwapaha. May maayo ay. Purya gaba. May maayo. Paano na? Tak, boy. Nataw na kapre. Saan naman na? Sak na nag shooting basketball. Sakto. Siya tanay lang ako ang saknaw na na. Ikaw na ba nag-abroad? Ikaw nag-abroad. Parta pa. Kurang permita gusukol. Bisa pag-isugal pa na ko sa asawa. Ano agin ni mo? Kalungog ko. Ang importante, di ko kinakatag na. Come on, come on. Hey, hey. La. Sa man kabay mga snakes ako din mangilog magkalitong bula. Iya. Wa masyat. Nasyate ito nga waman. Hapit. Sa man, sa may gusto niyo. Mangilog mo nyo ka bula sa man. Ang akong giari, gusto ko og single. Single na? Ha! Eh, mo pag-away ba? Single? Oh, Sos! Ginoo wa! Ikaw manghagad akong single. Naihait mo nga. Magbuwang nila gamay sa duwindi. kana ang mga lawasan ni mo bay. Ikay taas kayo kapre ka. Pero nagihimong pamugas. Ayat. Basta ani. Nga gasis duwa. Dati nga sa man. Namay akong asawa. Basta anay ta asawa, ipusta ko na akong asawa. Single talo. O sige, timing sa kayo. Nadama sa ako akong asawa. Sige, kana kay. Bawa pa nila itong asawa na. Puro sa mga... Aman mo asawa. Tara, si kay hubag kista na mo tanawa. Dati ang kapayas. Kini. Daw. Tara na asawa mo na ito. Referee ko. Pipili ka. Oh. Dali mo dali asa may asawa mo ng tulo. Pagpili ana, bisig kasi mo ah. Sinasa na madaan na naman ng tulo. Sinasa na tulo. Ayaw ko taha, pili ko buha. Dire. Jambol, jambol. Bukod mga namay dipili mo na to dipili. Ako yung bugtong saksiyan ha. Ayun doon niyo ha. Dili ka katulik ko, saksi ka. Paminaw, paminaw. Rules and regulation. Ha? Saman. Pusta niyo, asawa. Pusta asawa, pusta ko asawa. Pagkapinan pa na ako ng kwarta. Okay. Kami nahogi. Kami nahogi ang babaw. Matay. Oh, siyempre. Hulog ng langit. Oh, harap. Baka na ano eh. Dali na, sana. Kinahanglan na to ah. Mo to, pusta asawa, pagkapinan pa na ako ng kwarta. Kinahanglan nga. Kung kutong itlog, foul ah. Foul. Ano naman yun siya? Ayaw singo kayo kami sugalan eh. Tawa mo na pungusokok niyo. Ako hindi mo nga magkadaw ko dahil. Okay ha. Dali na. Saan to mo? Asa, foul to. Mula. Ano akong bana ay? Iba pinagkama siguro. Ay malang sa ngit-ngit. Kaya di man ka-shoot. Pailisyon bitaon. Mutan na kang si Pailisyon. Pinakait sawa juga ka sos bangag. Sawa man ako na. Ay, lihay pula niya mula. Pagbuto. Noon eh. Di niya pibor. Gi.
Sugon tani. Kay di mo ko ilog des bola. Kay pertit asa nimo. Are ta dire magduwa. Buwan kita sana man. Set ka Tagsalig man ka nga. Kanay mong hayat nga maguwang lang kamay Steven di. Ana inong ka anang ilaw. Di Dire. na ako makasod lang mo. Ana di na kasana man mo. Sabot man eh. Yun sa Dire ka. Daog na ka. Daog na ko. Ah, buwan kita sana man ay ako basketball nga na ilaw man ang payat. Tagsalig man ka nga Steven di na. Wala sabot. Ako ni mo sawa. No, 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 no. Sana man yun. Oh, Kasana